mukaon gyud ta aron mabuhi. Sakto ba dili? Pero ang pagkaon og ilimnon karong panahon na maunay tuburan sa daghan kay mga sakit. Maobitan na inig check up nas doktor, daghan na kayong idili nga pagkaon. Kay ang pagkaon makamatay. Gilingay mong tupad, ing nananay gidili nimo. Pila na kabuk gidili nimo. Ang pagkaon makamatay. Kay kani manggong pagkaon sa kalibutan dili gini ang tinuod nga naghatag og kinabuhi. Pero gari ka mukaon sa tinuod nga pan nga gikan sa langit, buhi kita. Ug mao na ang pan nga matud pa ni Kristo ang iyang lawas, mao ang tinuod nga pan, ug ang iyang dugo mao ang tinuod nga tubig or ilimnon. Mao nang kini siya gisulti ni Hesus diha nga ang mga Hudiyo naglagot na kay niya. Mo nang tungod aning iyang pagsulti nga siya mo itinuod nga pan, dili katong gikaon ni Moises ug sa iya mga kauban dito sa desierto, porti nilang laguta ug nisangko gyud nagipatay sa Hesus. Nya ang utuon ni Hesus, ang mukaon ni Hesus pinaagi sa pag-ingon niya nga moari kanako. Kani manggong pagsulti ni Hesus nga moari kanako, tulukibon kay nistanan. Prasani karon kamo ni anhi mo simbahan unsa may pasabot ani, natuman ba ang awhag ni Hesus nga moari kamo kanako? Natuman wa? Posible kay nibiya magin mo yung balay niya, ni anhi mo din ako sa nibiya sa ko dito, may biyatang sigilag katog kay lain akong lawas ron, tungod gyapon is gikaon o giinom. Mao na nibiya gyud. Pero dili na maoray kahulugan sa pag-anha ni Hesus. Matud pa ni Hesus, walay makaari kanako sa laing bahin sa kasulatan, Ebanghelyo. Walay makaari kanako gawas kon biyaan niya ang iyang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, trabaho, o ang iyang kaugalingon mismo. Mo din tinuod gyud nga muadto ni Hesus, muari kanako. Nya, sa inyong pag-anhi dinhi, wa na mo maghuna-hunaon sa may tabo sa imong mga kauban sa balay. O gidani mo sila dinhi. Gidani mo ba kay kasigi kag ingon, Ginoo nga kontang bana ma ulian anta sa iyang kabuang babag-o unta, nga kontang asawa maayo unta sa iyang sakit, nga kontang anak muhunong na aning iyang mga bisyo katapulan, siging kaadik aning cellphone o computer. Basig mo na imong gidadin perting layo ang tinuod gid ang pagduol ni Hesus, ang pag-ari ni kanabaw ingon umari ka mo kanako, ang pag-adto day nato ni Hesus kani gid siya resulta ning tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Sa imong mga kamot o Ginoo akong gitugyan ang akong espiritu. Ang pag-anha din nato ni Hesus mao ang pagtugyan sa espiritu nato. Kanang espiritu mao na ang atong kalag, dili lang ang atong lawas. Kay kung ang atong lawas mo atong itugyan ngadto niya, gusto kita nga ayuhon ang atong lawas. Pero kung kalag ang atong itugyan niya, lahi og level. Unsa may levels kalag, ang iyang kinabuhi nag-agad sa way sala. Mabuhi ang kalag basta way sala. Anya inig-ingon nato kanimo
itugyan ko ang akong espiritu, pasabot, limpyuhi ko sa akong sala. Nya ang imong sala kay naa mas imong pagsigig pangasaba sa imong anak. Nya ang imong gihangios Ginoo, mabuutan unta ning akong anak. Sakto ba na? Dili. Oy. Dili. Ikaw nga nagsigig pangasaba, na miligro ang imong kalag. Ngano man? Kay sa sige nimong pangasaba, nakasaha ka. Kay kanang pagpangasaba, kanang kasuko, sala, mana. Sa ato de, pagtugyan na to sa atong espiritu nga tos Ginoo, makita nato nga ang atong espiritu nakasala or na taptan sa sala tungod sa atong pagsigig pangasaba. Abot na to dito, igbalik sa may itong buhaton. Ginoo, din ako mga saba. Ana, ngilingay mong tupad. Inaon sa roy angay ni mong tangtangon nga sala. Na? Naay daghan. Tanawa ang imong kalag. Dili pagsigtanaw ng lawas. Ay, kining atong lawas, mawara ni. Usara ni kapag pamilok. Nalagi makita ko na mga gubat-gubat ba? Mga sundao, dinaganay, kusog e mudagan, ikaigo gis bala, period yung ditso, no? Ikaigo ba? Pang! Ana na yun. Dali, aragis lawas. So, di ka mo aging, gawas lang matapsingan. Pero maigong, igong dughan, ditsog hunong, lingyan na imong tupad. Ingna mo kalit radyo kag hunong. Ingna, basi gatuo ka nga, makaabot pa karos inyo. Mukalit radyo kag hunong. Bitaw. Niya, mauna atong sigyag paningkamot. Lawas, kaning kalag kay mo padayon. Ang espiritu mo padayon na. Gani, moabot pag naglangit. O kaha, moabot pag nag-imperno. Nya di gina mamatay bisag tuwa sa imperno, mag-antos rada. Nya unsa may makapa-imperno ang sala. Muna di agita ta sa sala particular kayo. Dinis atong unang pagbasa si Esteban niingon, pagkagahi ba ninyong ulo? Inyo nang gipatay ang mga propeta nga nagtug-an nga moabot na ang Mesiyas. Pag-abot sa Mesiyas, inyo pagid siyang gipatay, di gyud mo maminaw. Ilang gisapungan, ilang dunggan, gibato nila si Esteban, porting pataya. Pero unsa may gisulting Esteban, nga wa maghuna-huna sa iyang lawas, naghuna-huna siyang kalag. Unsa iyang gisulti, katong dayong katapusan, gikusog ito sa tong lektor pagsulti. O niya miluhod siya og misinggit pagkusog. Saan tayo yung gisulti? Niingon siya, Ginoo, pamatya sila. Mga animal kainistanan. Unsay gisulting Esteban, nga naghuna-huna siyang kalag. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Ang pagpasaylo. Kani di ay makalimpyo sa tong kalag, no? Kanang mo pasaylo ka sa tao nga nakapasakit nimo. Ang pagpasaylo yun. Muna iniglakaw si imong bana sa padong siyang kabit. Ingna den Ginoo, ayaw siya pakasada sa iyang gibuhat. Nindot, no? Ikaw sa bana pag uli nimo naabutan gini mo spari nga ni ambaks bintana kay dito gadog o ang imong asawa, igo ra kang muluhod sa inyong altar nga gamay. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Ngana ka? Oy. Umawita na ang simbahan ni promote yun aning gitawag og synodality. Magkuyog ang buangon o ang buutan. Niya unsa may makapakuyog sa buangon o sa buutan,
kay ang buutan mupasaylo sa buangon, mudawat og maluoy sa buangon. Bisag magpadayon pa sila sa ilang kabuang, makikuyog ra ginang buutan. Ang tinuod nga buutan og tinuod nga nikao ni Kristo nga nahimong buutan, kamao ginang mupasaylo sa mga buangon. Ana na siya. Okay. Katapusang lingi be ing na unsa man ka, buutan o buangon. Di gani ka mo pasaylo sa imo isig katao, buangon ka. Pero mo pasaylo gani ka, bisag gisakitan na ka, bisag hapit na kapatyon, buutan ka. Mo ni siya mga igsoon, ang pagkaon di ay ni Hesus nag-agad sa atong pagsunod sa iyang mga pagtulunan o kinabuhi. Si Esteban nakahimo niini, kita sad makabuhat unta niini. Kani unta atong pag-ingon sa imo mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu, dita magudahon na nga protektahan ta sa kamatayon sa lawas, kung dili protektahan kitas Ginoo sa kamatayon sa atong kalag. Nya unsa may iyang ihatag nato, ang kalig-on, sama sa kalig-on ni Esteban, sama sa kalig-on ni Kristo og sa mga santos, kana bang magsige ra gid tagpasaylo. It takes courage and strength to forgive. Og wa gitay gracias Ginoo, di kita kapasaylo. Bisan lang ka ng simple nga ng libak nimo, lisod ka na pasayloon. Lisod. Kanang imong anak nga imong gilauman nga mo graduate unta, nya ni uli usa ka adlaw gahilak kay nabuntis na, wa pa kang mag-eskwela, tilisura na Di ba? Kana bitang babae ka, imong uyab, sigihan kag tukhang, nya pagkabuntis nimo biyaan ka. Lisod na sayon dili. Kanang porti nimong paningkamot og trabaho dito sa abroad, kinamatayon imong trabaho sa barko og sa yuta dito porting inita, iguli nimo nangabit rang imong asawa, still lamiag yung patyon. Pero pangayo, Ginoo, liguna ang akong espiritu, ana makapasaylo unta ko niya, makapasaylo unta ko nila. Kay kanang maong pagpasaylo mao sa nay agianan sa baha sa grasya. Nabitay mo dool nako pader, nabuntis ko, gibiyaan pagyugos nakapabuntis nako. Ako ning ipaabort ang bata pader kay di nako kaya nga moatubang aning maong sitwasyon. Nako day, bisag unsa pang paagiha nga nabuntis ka, kana kay nabuntis ka, grasya nas Ginoo, higugmaan ang imong anak. Ni siya gaplano na biya ko pader nga ipa-abort ko ni. Kinsa may imong pa-aborto na ako, niya makandool makanako. Aya nang ipa-abort, basig mahimo pa ng pare. Di ba? Kadaghan diyang nahimong pare nga obispo pa ganing uban nga produkto sa kaning tinukhangay way klaro. Nay daghan. Naamang gani na pare nga wa gyud kahibaw kinsay iyang amahan. Hangtod na lang naordinahan siya. Pero giatiman siya siyang mama. Gibuhi siya o gitudluan sa maayong pagtulunan. Napare gyud, buutan pa gyud. Ambot di pa sa kana siya manukhangay pero buutan. Giayo mas Ginoo ang iyang espiritu. Grasya kana. Mao na mo pasaylo gid ta kay naa diha ang grasya. Ako bitaw mo pasaylo ra man jud ko ninyo nga wa gid mo mamalit og slat kanunay. Ingon ra man jud ko sa imong mga kamot Ginoo, itugyan ko ning slat nga wa pa mahalin og horot. Ana, ingon sang Ginoo, pailob lang sa mga kapakyas nga naangkon mo. Ana. Wala mo nagkanta ni itong sama sa kadamgo. Una, ato na siyang batunan og mauna ang tinuod
nga pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Hinaot unta malagsik ta kay ang kalibutan karon nagsigig pangitag pagkaon nga makamatay, dili pagkaon sa kinabuhing dayon. Manindog ta.